Igsuon sampita gayud kanunay ang Ginoo, ug ang Ginoo matinud-anon gayud nga mutubag kanimo. Ang Ginoo andam nga mutubag sa mga pag-ampo nga angay gayud kanimo. Jeremias 33 versikulo 3 nag-ingon, sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala mo masayre. Mao na igsuon sa tanang higayon ug sa tanang panahon ato gayong sampiton ang Ginoo. Dili lang ta sa panahon nga magkinahanglan sa Ginoo igsuon, kundili sa tanan nga higayon ug sa tanan nga panahon. Tuod kay kung sa diha lang ka musangpit, tuod kay kung musampit ka sa Ginoo igsuon sa panahon nga nagkinahanglan lang ka, base og dili ka tubagon sa Ginoo, unya mahayan nimo ang Ginoo igsuon. Ang gusto sa Dios nga atong pagabuhaton nga sa kanunay sa matag adlaw atong sangpito ng Ginoo, kita mo ampo kaniya, kita magpasidungog sa iyang ngalan. Dili lang ta sa panahon nga nagkinahanglan kaniya musampit sa Ginoo, kundi sa tanang higayon kita musangpit kaniya, sa kasakit man o sa kalipay kita magpasalamat kaniya, kita magampo kaniya. Aron sa kanunay ang Dios mahimuot gayud kanato. Timan ni igsoon nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo, kung kita matinud-anon nga moampo sa Dios, kung kita sa matag adlaw nagsampit sa Ginoo, kung sa tanang higayon nagpasidungog kita sa Ginoo, nag-ingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga iyang ipadayag ang mga kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala nato mahisayre. Igsoon ang Ginoo matinud-anon gayud. Dili gayud mopakyas ang Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Kita lang mga tao ang mopakyas ngadto kaniya, apan ang Dios igsoon dili gayud mapakyas. Maong sa kanunay ampo og pasidungog sa Ginoo aron imong masayran ang mga kahibulungang butang nga ipadayag gayud sa Dios alang kanato. Amen. God bless sa tanan.